Nakahinumdum ko ni adtong unang tuig nako sa seminaryo. Siguro mga edad nako mga naman 16, 17, bata pa kaayo. Unya do na may senior sa seminary nga sige mig kanang sharing me. Nya lagi kay senior siya, 4th year, kanang daghan na siya nahibaluan. Nya kay naghisgot mi bahin sa kanang pagampo, sharing, no? Dili gyud ako makalimtan ang iyahang gisulti. Ingon siya, "My work is my prayer. My work is my prayer." So mituhop gyud to sa akong alimpatakan na ako yung unsa ni gihimay-himay, no? Ako yung gihagpat pag-ayo. So bitaw, no? Nindot bitaw pod nga ang atong pagampo kanang atong mga ginbuhaton, atong trabaho. Panalitan sa seminary kanang panahona kay ang amuang concern nga kinahanglan nga mo-excel jud mi sa academics. Kinahanglan maayo grado, di lang maayo kung pwede mo surpass pa sa standard, no? So study, no? Nya mga manualya, nindot man siya nga kanang ingontag prinsipyo, no? My work is my prayer. Natagaan og importansya gyud noon ang work kay lagi at the back of our minds kanang mao man ni ang atong bahin sa pagampo. Samtang nindot siya ngadto nakarealize pug ko, especially kamo adto na sa second stage of formation nga mao ang novitiate. Nya ang novitiate sa religious life mao man gyud na ang period nga kanang i-intensify ang prayer life. A little or less of kanang academics kay informal na lang man. Unya, we pray like 6 times a day, no? Nya daghang yung time for meditation. O dito nako nakita ang dako kayo nga diferensya. Naka-realize ko nga while it may be true, tama man pod, no? Nga maingon tag, my work is my prayer. Dili gid ay pod siya ego. It is not enough. Kulang, no? In fact, ang first few months sa novitiate, ang second stage of formation, a little higher formation, lisod kayo. Di biya sayon nga kanang maglingkod lang ka, no? After pag-prayer sa breviary, after chanting, and to spend like 30 minutes in total silence, kanang for meditation, di yun na sayon. Especially nga bata pa, restless pa. Dito na ko na-realize na di yun ay ego. It's not enough na it's more of work and to consider work as form of prayer. Siguro at first stage, okay lang na siya. But it's not enough. The biggest part gyud ay nga kinabuhi sa usa ka religious karon nga pari nako should be prayer. Unya diha na lang sa trabaho, in the work, no? Human sa pagampo, it is there we hopefully with a deep sense of prayer paghihapon bisan sa pagtrabaho diha makita ang Ginoo. That still work is still part of prayer, no? Ang ginbuhaton nahimo na lang nga kabahin sa pagampo or expression sa pagampo. Sa ato pa, una sa tanan ug labaw sa tanan, importante gyud ang pagampo. So makaingon ta nga all in all, it is prayer which is life, no? Prayer is life. Work, well, pareho siguro sila og importansya pod, but it should not be the other way around. Maunang
Sa mga Benedictines, importante kayo sa kanang ilahang motto, no? Ora et labora. Dili na pwede nga mauna ang labora, then ora. Ora et labora. Pray and work. Okay? It may be of equal importance, but prayer should come first before work. Ang atong ebanghelyo karon, nagsaysay may tungod sa usa ka bahin sa kasinatian sa mag-igsuon nga si Marta ug si Maria uban ng atong Ginoo. And many times, as often as we hear this part of the gospel, atong makita nga there's always that tension, no? Ang una gyud unang mugawas gyud sa atong una-huna, there's always a tension between a life of prayer and a life of work. Magunahuna ta. Just how much contemplation do we need? On the other hand, magunahuna sad ta, just how much work do we need, no? Mura ba og isabong nato ang duha, iaway nato ang duha. Pero dili man gyud angay nga tan-awo nato nga one is more important than the other, no? Pareho gyud silang importante. We have to strike the balance, but then we have to always be aware, no? Una gyud ang pag-ampo kaysa pagbuhat. Muna nga ka-remember ko sa usa ka symposium pod sa among gisaulog namo tong amo ang philosophy days dito sa college, sa seminary, nga ang amo ang speaker naghisgot bahin kang Thomas Merton. Si Thomas Merton usa ka Trappist monk. Ug nga nindot kayo na iyahang mga pagtulunan, iyahang mga gipangsulat mahitungod sa spirituality and large part bahin sa pag-ampo. Ang iyahang ingon, ang iyang gisulti mahitungod sa pag-ampo, ingon siya, a praying person is an acting person, and an acting person needs to pray. Ingon siya, an acting person is a praying person, which is true. Basically, kung tanawon nato, literally, kung tanawon nato ang iyang pulong, tinuod man gyud. Pray is a verb, no? Ang tao nga nag-ampo is doing something, is doing an action, no? And siguro mas lalom nga kahulugan niini sa iyang kasinatian diha sa konbento, monk man siya, monghe. Iyahang gi-describe lang ang ilahang kinabuhi. Sila nga mga monks nga most of the time they are into prayer. They equate they balance life with prayer uban niini ang trabaho. So munang nakaingon siya nga a praying person is an acting person. Kinahanglan man gyud pod ang tao nga maampuon nga mubuhat siya og mga butang, no? Motrabaho gyud pod siya. So a praying person is an acting person. But the second phrase ingon siya, but an acting person needs to pray. Ang tao nga nunot kayo sa iyahang trabaho, kinahanglan nga mag-ampo. Mga igsoon, nakita nato ni nga balance sa kinabuhi between contemplation and work, prayer and action. Diha sa kinabuhi sa santo nga atong gisaulog karong adlaw, si San Francisco de Assisi, Saint Francis of Assisi. Nasayod ta nga giila siya nga patron sa mga ecologists. Ug ang iyahang kinabuhi human nga iyahang gitalikdan ang kining bahandi, no? Sumusunod gyud siya sa iyahang papa nga makadawat unta siya dako kay bahandi, daghan nga bahandi. Apan gipili niya ang kinabuhi nga usa ka kabus, ug bisan sa iyahang kakabus, poverty kanang radical gyud nga poverty. Gawas nga iyahang gitalikdan ang iyahang mga bahandi. Simple yun siya kayo, no? Grabe ka simple yun kay nga kinabuhi. Iya pag yung bisan siyang kawadon, bisan ni ana mangayo siya tabang, manuktok siya kay mendicant order man ang Franciscan. Ngay siya tabang sa mga silingan. Ug bisan gani ang gihatag kaniya nga mga hinabang,
pagkaon, uban nga mga butang, iya kining gamiton alang sa pagtabang ngadto sa mga kabus, mga labing kabus pa. Mao nang kinabuhi ni San Francisco de Assisi. Ug nasayod ta nga niadtong 1220 nakadawat siya og gasa gikan sa Ginoo nga mao ang istigmata, no? Makaingon ta kining tawhana kanang kuan jud ni kanang ang iyang kinabuhi diha jud sa pag-ampo, no? Kuyaw gud kay nang makaingon tag makadawat ka og kanang kuano kanang sa tawag ani istigmata. This must be a man of prayer, deep prayer. Na grabe gyud ang iya paghatag siyang kaugalingon diha sa pag-ampo. Mao nga makaingon ta nga si Saint Francis of Assisi kung sahay malibog ta asay una trabaho ba or pag-ampo, I think we have the answer in his kind of life. No? Nakita gyud niya nga balanse, pagtabang sa mga kabus, no? Pagtukod sa simbahan ug ang kinabuhi diha sa paghalad sa iyang kaugalingon diha sa atong Ginoo, diha sa pag-ampo. Amen.